anak ko ilahang Aileen. Mo di balay nila ni Aileen. Di basta-basta kumbira. Silang bilim ko ang klase sila no, holdi lang klase. Lah. Ah. Klase sila, Nay? Social lang po itong iyong ilimin. Tabaran na kapin. Oh, gagmay kayo. Mami, kayo din pero mahal kayo bingoy. Kisa man. Ano ba ito bisan mo? Pag 42 no? 42, 43. Di, murag baguang ng atam, Jug. Murag Ha? 43 na siya, Jug. 43? Tanaw ko, murag. Pero ang kuhan, height. At ka na ilang Korean. Parting cute ah. Caridad, here we go. Here we come. Sige na. Kit kayo mong cake, oy. Pasensya na kasi mong miga hindi pang COVID in town. Ang pitaka nito. Kay COVID ang pitaka. Ay! Lagi. Nalikaw mo sa Japan. Nakapay akong kuhan. Gipi ay nga. Ay! Kailangan ko ay na lang. Ang ganoon sa man. Kanang kuhan big anak ko sila. Kanang kabaw ko rin mo. Girl, andaman imong humba din ha. Kagimingan na may kawan si mong humba. May kuhan like ka na siya. Nagumbok pa siya. Gabi pa siya. Ah, gabi ba siya nagsugod ang luto? Nakadiribot. Mahal po. Jadi, kailangan po ito pa ito. Buhat. Ginawa ko right. Pwede mong sama. Pero ito, palit na ate wine siguro si Karen. Pwede mong diretso na to ay. Ang visitor mo, kuhan ba yan ang Nati read her si Karen dito da. Nati ko sama read her sa Kulapo. Tanduay. Girl, tanduay lang girl. Kulapo lang kay ginseng. Na ginseng. Kaso lang magpa-ginseng ta. Wala tay kuan. Boy mapagawasan ginseng. Kalamit. Dum-dum mong kita sa pagkakan mo. Partneran mo ka ba jubi? Ay sikon ko Ay, na saglit. ka nang butang jubi. Ano? Kaya allergic kay taro Allergic. na. Kuan kay na siya mo. Okay ra na sa padung na gid mo abutay Asa? na mo kabanahan mo. Oh. Kaya sa dili pa so wala kung wala gani dili magunahon na ana. Minot tag balik. Ni dili na isigtong doon no. Dili na wala na isigtong wala na mga borders. Wala na. Oh, pero ang syudad big dahil ka naman sige kamara. Ano ari gapon ng syudad? Lagot loy kay City. kamara ko ba man dia. Usay mo tapol, usay mo na mo parag gid ay labi na nang birama lagi kaya Oh, din na sa Birama oh. Ito pa dolong lahog. Asa pa?
Sikto pa di gapon sa dito. Kanya, yabi na bang kasi. Sikreto ni mga lawas. Uy, maglawas. Sige ito sa akong lawas na. Nag-diet na po. Sige ito sa akong lawas na eh. Sa pulan lang di ko mukhaon. Sa gutom na ko na eh. Di ko mukhaon. Ay magnoon ako bala. Ay magkasakit. Di ko kadung ani. Uy, kay kubig kay ganag. Tapulan. Ako di mo dito tapulan mo kaon bin kuan. Tapulan ko Palayo kapanoon. jud ko ba sa nay pagka sila kuya ito galoy. Kamulang jud di pa mapanihapon na kamo. Kay kung anak ko sa lamisa nang ka. Onya bigdi ka kuyan ka mo kaon. Kapuyan di ko mukhaon. Kung kami ko na. Pila na kasubo. Ito pabuntoy ko ni jud no pila ka subo mahuman na dayon. Wala siguro na ako mga kauban ka ng lami. May laga ng lami ang kaon. Kaya madagan ang kaon. Eh narabi ko perbe sa lod balay. Kaon lang ko kanang masahay wa jud na ko kaon len kana bitang gutom na kay kusanan ya murag di jud maton ng pagkaon. Tulakan gyud akong tubig na para lang jud maton. Kids ben kita magpagluto na ka sa duha. Dili ka mo kuan ang hapon ang initimpa-timpa na kumugana. Di lang ko an nagi ay ambot eh. Kapuyan Magluto dito. jud ka na nila. Oo, Panihot to. Oh, magluto ko. Nya, ka pa Di lang jud ko ganahan ambot. Di ko ganahan jud. Bisa ka ng gutom na. Masahay ka na magkuto na konti. Gutom na dyan kaayo. Yan mo ako sakit ako. Halmo, tula ka lagi na akong tubig lagi. Para mutuon. Grabe yan. Sad ni mo din. Kaya mag-uol ka ba? Sana lang ba-uol sir? Yan ang usap lang. Oo, katong nakuan. Maulig ka sahay. Magkuan ko. Magmuon. Tukoy ko na. Kina. Nag-effect ka na. Ginsayin mo katultiyan sa unang Bingpas ko na. Bingpas-pasas pa na. Lagi. Mo jud. Lagi na eh. Ara. Asa? Ako una be. Ako una. Mamay ko ang buhay ko bugas binggo. Sige na. Naman ka akong bugas? Babayan ako sa una ba yan? Amo, usa nga bugas ni mo na eh. Kalayo pa naman gasolina pa lang daan, ma na. Alkansi na ka. Kuan na lang. Sige lang kayo. Timing naman sila. Naalala ba sila? Kuan eh. Si ate Maylin. Ganina naman ang puyong diya dapit sa inyo bigno. Kailan mo natabing Maylin? Wala. Okay, balo. O sa'yo bugas naman na eh. Kasi nang kuan niya bukas bing. Ganahan dyan ko niya bing. Barato ka ayo. Pilang 50 kilo sa kasako. Kuan. Pwede lang ako matagong tuto. Sige, simuhan lang ko pala. Kahapit labi, hapit na ko. Lagi kay hapit na may wala na ibugas po. Sakto kay wala na ko kakuan. Gamay na ang bugas na mo. Akong ginadya tawid 250 or say 300. Depende mangayo gani kung discount ko. Daghanan ni mo kay discount na muot ko. May mga kaila raman sila na ako di. Sana maura gid na ako matagi mo 2,000 or 1,900 kung daghan na gid kaayo. Sabi mo na, bugata pa na, oy, mo na imong gayuan dyan o pamaligya, oy. Wala, dugay ko kabalik ka na bigyan masok ko. Isa ka, mura na pagka-feeling di mo na yung sakinan nga harang ka. Di ko kung gin, ay, ya, perfect. Sorry. Ari bidiri parking. Nag-parking ni dire, ari bidiri parking sa may gasolinahan station. Adto na may lang Karen, wala may ka-parkingan ng Karen. Mali ako ng amiga kaya naka-shades nagpuan ka ng window ko di ba? Engal kag. Ito ra nga anahan ba? Malap ko na po dyan. Mo kanisiga man to. Ani aha, may labang na ni. Padulong na milang Karen dad. Ani os dara. Diara ang balay ni. Oops, hala na usab na lagi na no. Sa una na amti. Dugay na jud kay kuha na kabalik din eh. Kay gikural naman oh. Ani ah. Oops. Sa taga-alcohol or Next line ng aligo sila dire ilang puso.
lang puso. Nalang Karen dire. Dara lang Karen. Ayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, girl. Mau din ako ng nanay. Mga ano may. So, gahanda gyud do. Unsa man ni girl? Alay, ka-cute sayang ko ano eh. Ka-cute girl. Kani ba? Ang tanom. Ay, Charlie Clothes. I love it. Oh, ka-cute na sa kitchen ni Caridad oh. Oh, na-improve na iyahan ka na siya. Nice na siya. Oh, murag kundo style na siya. Ah, may lang kusina. Dokumentary ni girl. Dokumentary ka? Kita guys sa kusina eh. Wala, kalami sa salad. Sa palitan.